mga buking handumanan, uban sa mga awit. Ado na kamay kaagi o kasi na tiyan nga dili ni mo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapag iyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, nakuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Ever Darius at Eden. Sugo sa may kamatasan, maayong hapon nga na kanimo Ate Deden. May ngusab sa mga suki nimong tigkaminaw, mga magtatampo nga sama kanako. Og suking magtalambag nining lanog, pinaminaw, mabulukon, matulukibon. Nga programa matag hapon nga tanan, ang mga buhing handumanan uban sa mga awit. Itago lang yun ko sa pangalang Miss X Ate Didin. And of course, ang ako ang address. Muangkon ko, dinhi sa mong programa Ate Din nga nakaagi ko pagka-prostitute kaniadto. Sa wala pa nako mahibalag ang akong boyfriend Ate Didin. Sama sa uban nga mga kaigsuunan sa mga katawhan nga kanabang nangandoy nga makabaton og maayong relasyon, makakita og makaibalag og usa ka lalaki or usa ka babayi ba lamang Ate Din na kanabang nangandoy gayod na makabaton og malinaw ug malipayon nga relasyon. Ako na Ate Diden. Abi gud nimo Ate Deden pagkawa ko ba magdahom. Ngagikan sa kanabang kinabuhi nga wala nako panganduya. Kanang gitawag nato nga makasinati o ikaulaw nga natang sa pagpanarbaho Ate Dede. Apan ako kining gibuhat tungod kay wala ko'y
igong kinaadman. Elementary graduate laman ko ati din. Og sayo kay kong nabiktima sa liniog nga binuhatan sa akong kaugalingon nga uyuan nga ako lang gitago. Sa linghod nako nga panuigon at din napakyas ko nga akong panalipdan ang akong pagkababaye ni adtong panahon nga gipugos ko gamit sa way puangod nakong uyuan. Usa ka gabi nga wala nako panganduya. Malinaw nga kagabhion ni adto mga panahona at din nga ako lang ang naibilin sa amo ang balay. Og hubog nga mabot ang akong uyuan. Ako na lamang nahinumduman at din nga gibira ko niya. Sumod sa akong kwarto. Og wa na ko masayod kung unsa pa ang mga dabo gikan ni adtong mga panahona sa pagmatala man nako at din hubot-hubad nako ni adtong mga panahona. Nagkadugo nako at din. Unang lalaki nga nangahas gipanamasta-masa ng akong pagkababayi. Wa mo ila nga iya kong pag-umangkon. Milayas kini hangtod din mga panahon na wa na nako panganduya nga ako pa siyang maibalag ate. Nanimpalad ko after sa pipila ka mga katuigan nga daw sa di nako madawat ang mga tabo dili ka nako ate. Naabot ko sa Sugbo ate din. Og dito nako naibalag ang mas grabe na kong kasnatian nga akong gibuhat aron lamang mabuhi ko. Aron lamang bangunon ang akong pagkatao ni ato mga panahon. Nangalyas ko sa akong pagkatao nga niabot ko sa Sugbo at din. Naibalag na ako ang mga grupos kababayinan nga sama usab ka nako biktima sa mga lalaking way puangod maluibon manggamitay way lain usab kining na hunahunaan nga klases trabaho. 2 years ko nga nahimong prostitute at din. Pila ka lalaki nga may gamit ka nako. Siguro magkapangutan na mo wa ba ko giluod sa akong gibuhat. Giluod ko. Gani nagtakuban ko niya ito mga panahon na aron sa ingon di ikauwaw sa kong paryente, sa kong pamilya ang akong gibuhat. Ako gi-prove sa akong kaugalingon nga kaya lang gihapon na akong buhion ang akong kaugalingon gikan sa ako ang masakit nga kagahapon. Hinungdan na nahimong suod nako nga customer ang usa ka lalaki at didin. Og nahimo nako kining boyfriend. Nangayo siya sa akong number. O ako muhatag apan gikan sa akong higala. Nakakuha siya sa akong numero. Nakakita siya kanako sa ako ang Facebook. Na-attract daw kuno siya nako. Hinungdan nga. Sud sa tulo ka adlaw namong dates ni adtong mga panahona at din gi-check-in ko niya.
Kana laging kwartahan. Dako kay siya bayad sa akuan ni adtong panahon na Ate Deden. Mihangyo siya, dali ka na ako nga dili na daw kuno kumudawat og laing customer. Iyang bayran ang mga days nga ikauban daw kuno kuniya Ate Deden. Wa ko magdahom nga mukort siya diri nako. Nagtuo ko nga parausan ako sa mong lalaki at hindi na pan nasayop day ko kag seryoso man ko niya. Nakagusto daw kuno siya diri kanako kay prangkadura ko nga pagbabayi. Nahimo na ako siyang boyfriend at din. Gipaundang ko niya. Nag-support siya na ako sa akong mga needs. Unsay akong pangayoon ni hatag niya. Kanabang nining mga panahon na wa jud ko ma-expect na doon ba'y mga lalaki nga hatagag value ang usa ka tawo nga sama nako. Og pangita Ate din. Nagatuo ko nga yaga-yagaan na kami sa mga lalaki, ilaban na sa mga lalaki nga makaila. Nga nagpabayad mi. Nga nagpabayad ko. Apan makita na ko nga seryoso siya, dili ka na ako. Mihangyo siya kanako at din og mao dani kini akong problema karon. Nga makigminyo daw kuno siya. Hikalimtan daw kuno ang mga pait ug laksot na kong kagahapon. Nakapangutan ako sa akong kagalingon na apa di ay mga lalaki. Nga dili muhatag og bili sa kagahapon nga dili maayo usab kini nga paminahon ate. Nakabalo siya sa tanan akong background. Naghila ko nga miyasoy kaniya kung nganong naingunani ko. Kung nganong nagpalayo ko sa kong pamilya. Kung nganong nga misulod ko ni ining klase sa trabaho. Tungod sa linuog nga binuhatan sa kagalingon akong uyuan. Napapas ang tanan akong ambisyon sa kinabuhi ate. Mingon ka na akong boyfriend nga magpa-civil wedding na daw kuno kami. Aron di daghan ang makahibalo at dito. Ate, unsa may angay na kong pagabuhato ni ining iyang offer diri na ako. Wala ka kini nagpakaroing nun lamang. Taod-taod na kami nga nagkarelasyon at din. Several times na kong gigamit niya. Pero nagpabilin gihapon siya sa akong kiliran. Dili sasama sa mga lalaki nga nagagamit diri ka na ako at din. Nababakaya ng pagtanaw sa akong pagkatao. Mabot usab ang akong pagkahadlok at din nga basin baon niya og kung kami magkakami kayon. O gadunay mga panahon og higayon nga akong sudyaan. Iyang baliktanaw ang akong laksot nga kagahapon. Nga siguro may akong ikamatay at din kung permi niya kaning hisgutan.
Hinunmatod pa sa akong gigagaw at din nga nasayod gayon sa among relasyon. Nabasin lahi daw kuno kining akong boyfriend karon. Usa siya ka negosyante ate, walay pamilya. Nga naluoy din ako. Hinuon, 8 years older siya din ka na ako. Ang di mo kini ang tinuod nga mga panghitabo sa akong kinabuhi. Siguro, adunay pipila lamang ka mga Larry Sanders ngayon ini nga matang sa kaagi nga na-share sa imong programa. Palihog tagua lang yun ang akong pangalan ate. The real me and of course my address. Tabangi og tambagi ko ninyo. Kalauman ba? Angay ba nako nga dawaton ang seryoso nga pag-offer og kaminiyon sa akong boyfriend karon? Natural ba ang ako nga mahimong kabalaka? Nga basin adunay pagsudya sa akong boyfriend nga mahimo na kong bana unya sa panahon nga mag-ipon nami. Salamat lang daan nimo ate sa imong paghatag og kinabuhi pagtagad sa akong suwatampo karon. Magpaabot ko sa inyong mga opinyon kining tanan gikan ni Miss X sa Cebu. Di na tumubot ng biyagan yung akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagkaugong pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang yung boss nga alaga kinahan higala sa kanginan nga si Ate Didin Gatchayan. Manamilit og magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.